Maayong hapon sa tanan. Hallelujah. Salamat sa Ginoo nga niya ka o nini ka punon dili gayud mapakyas ang imong pag-anhi tungod kay ang Ginoo naga andam og mga pulong alang kanato, alang sa paglig-on o alang sa paggiya kanato sa atong mga kinabuhi sa pag-alagad sa Dios. Hallelujah. Karong gabi atong paghisgutan maigsuon ang suliran mga problema sa kinabuhi kauban sa presensya sa Dios. Ang atong problema, mga suliran og ang presensya sa Dios. Unsa man ang kalambigitan sa presensya sa Dios sa atong masuliran. Daghan ta maigsuon og mga nasayod ta mga suliran nga adlaw-adlaw modangat sa atong makinabuhi. Klase-klase maigsuon nga dagway sa mga problema nga atong matubang sa kinabuhi. Usahay kini mahimong physical nga problema o kahimtang nga atong gisagubang. Mga balatian sa lawas, tingali maigsuon o duna say atong ma-emotional nga mga problema sa atong pagbati. Tingali kini may kalabot mahitungod maigsuon usab sa atong mga relasyon sa panimalay o suod sa atong kasing-kasing mga hinigugma sa kinabuhi nga usahay aduna maigsuoy dili maayong kahimtang nga tungod ni anak modangat sa suliran o problema sa kinabuhi. O usahay maigsuon damagan pud tag kining suliran nga siguro kitang tanan gayud nakasinati niini kining financial panalapi, maigsoon, suliran mahitungod sa panalapi. Gawas tingali kung kita mga milyonaryo dinhi, tingali maingon tawa na ko'y problema sa salapi. Pero alang kanato, kanunay ito nagsagubang maigsoon, ni ining suliran o natad maigsoon sa suliran sa panalapi. O kini nga mga suliran sa kinabuhi, maigsoon mo resulta ngadto sa tingali uban ka nato dili may katulog sa gabi tungod sa kanunay natong paghuna-una sa mga problema ug suliran, no? O mudangat ni maigsuon ngadto sa balatian sa lawas tungod sa kakulang sa hustong pagpahulay sa huna-huna o kining anxiety mo resulta ngadto sa depression o nya ang depression maigsuon mohatod sa tawo ngadto bisan pa sa kamatayon. O sa daghang higayon maigsuon, ang problema sa tao maugayod ang magdominar, mao'y muhari, siya mao maigsuon ang muhatod sa kahimtang sa atong kinabuhi. Kung doon natin problema, maglisod ta pagpahiyom, na ata usahay maigsuon sa kagulanan kanunay. Siya mao'y magdominar, ang suliran o problema mao'y magdominar sa kinabuhi. Usahay moabot maigsuon nga ang atong kinabuhi daw irritable, dili ta pwedeng kabliton, dili ta pwede maigsuon nga tandugon o supakon tungod kay naata sa suliran maigsuon dali mo kalayo, dali mo flare up ang atong pagbati o tungod niini mo sangko ngadto maigsuon sa kagubot ang atong mga kinabuhi. Usahay ang paagi maigsuon sa problema nga modominar kanato, mao nga ang problema maigsuon maghatod kanato sa dili paghimo og husto maigsuon paghuna-huna sa kinabuhi. Doon ay mga desisyon nga sayop, doon ay ato mga lakang maigsuon nga dili husto tungod kay nagsunod kita maigsuon sa pagmando sa atong pagbati, resulta maigsuon sa atong masuliran o problema sa kinabuhi. Mao na nga ang problema maigsuon angay gyud natong atubangon. Sanglit nahibaw ta nga kini adlaw-adlaw magayod nga ato masinati. Adlaw-adlaw man nato maigsuong ma-experience, adlaw-adlaw maigsuon matagbo nato kining problema. Sa akong giingon sa bisan unsang forma at any form maigsuon ang problema modangat sa kinabuhi sa tao. Por iso dunay tubag sa kalibutan
Bali sa kalibutanon maigsuon nga mga paagi kung unsaon pagkumbat, unsaon maigsuon pag-asdang batok sa suliran o problema sa kinabuhi. Alright. Doon na maigsuoy tubag nga gihimo sa kalibutan. Matod sa kalibutan maigsuon nga paagi mao nga atong i-realize nga ang problema dili gayud mahitabo. Mao nay ila maigsuon nga gitambag sa mga suliran, mga taong dunay suliran nga hunahunaon sa tao nga dili gayud mahitabo ang gihuna-huna nga suliran sa kinabuhi. Or else ang lain pang tubag maigsuon sa kalibutan mahitungod sa problema mao nga atong i-consider nga ang problema maigsuon dili as bad as we think. Nga dili maigsuon dako, dili maigsuon tingali dautan og dako maigsuon ang suliran kaysa atong gihunahuna. Usay maigsuon ilang itambag nga ang suliran maigsuon maghatod kanato sa walay dapit maigsuon, nowhere sa bisan asa dili kita dumalahon og dalhon sa suliran maigsuon sa bisan asa nga dapit. Unya ang katapusan maigsuon nga tambag sa kalibutan mahitungod sa suliran mao ning ato kanunay madungog think positive. Maghuna-huna lang ta og positibo unya mawala na ang problema og suliran. Mao ni maigsuon ang kalibutanon nga tambag, mao ni ang sugyot sa kalibutan may kalabot maigsuon sa suliran nga anaa sa kinabuhi sa tao. Una sa hunahuna maigsuon nga pinaagi niini nga paagi masayon o basulbad nato maigsuon ang mga problema. Apan dinhi ato nakita maigsuon sa Bible nga dunay lahi nga paagi ang Biblia. Doon na maigsuoy paagi ang Biblia kung unsaon nato pag-atubang sa suliran. O kini maigsuon makita nato sa Salmo 27. Kung doon na mo higayon sa inyong mga panimalay, palihog basa ang tibuok chapter maigsuon sa Psalms 27. O kini nga Salmo maigsuon 27, adunay may soy kalambigitan, mahitungod maigsuon sa pag-atubang o pagsulbad maigsuon sa mga suliran nga mudangat sa ato makinabuhi. Alright, so dinhi ato maigsuon tandugon ang pipila ka rason o paagi o strategy ni David kung giunsa niya maigsuon aron masulbad ang problema nga iyang giatubang sa kinabuhi. Dinhi sa verse 10 sa chapter 27 maigsuon mato dinhi ni David, kung ako pagabiyaan sa akong amahan o sa akong inahan. Alright. Dakong problema ni, kung biyaan kag inahan, biyaan kag amahan. Pasabot tingali kung i-consider nato maigsuon nga si David naa pa sa gamay nga kahimtang, sa infant maigsuon nga kahimtang sa kinabuhi, naa siya sa labing kahimtang maigsoon nga labing makaluluoy. Naa siya sa kahimtang maigsoon nga wala na tingali inuntang punga maigsoon nga wala na paglaom alang kaniya. Nga tungod ni ana hilabihan kadako sa suliran o bisan pa sa childhood tingali kung biyaan kag amahan o biyaan kag inahan maigsoon nga wa kay masangpit panahon sa imong panginahanglan dako nga suliran. Mao nga si David din himaigsoon, although bisan tuod wa kini mahitabo kaniya. Wala biyae si David sa iyang inahan. Wa siya biyae sa iyang amahan. Panato nakita maigsoon nga gibutang ni David ang iyang kaugalingon sa worst scenario sa kinabuhi. So wa dili sama maigsoon sa kalibutan nga pagsulbad sa problema atong hunahunaon nga daw wala ang problema, hunahunaon natong ang problema dili dako, nga ang problema maigsuon mawala ra, hunahunaon nato ang positibong mga sides sa kinabuhi. Pero si David maigsuon sukwahi ang iyang pagsulbad sa problema. Iyang gibutang ang iyang kaugalingon maigsuon diha sa pinaka lisod nga kahimtang, worst maigsuon nga senaryo sa problema o sa kinabuhi. Ingon siya, kung ako
biyaan sa akong amahan, biyaan sa akong inahan. Hallelujah. So mauni ang worst scenario maigsoon sa iyang kinabuhi. Mabuti pa sabot, dili siya maigsoon mabalaka. Dili siya maigsoon magkaguol kung ugaling biyaan siya sa iyang amahan. Kung ang problema maigsoon mudangat kaniya sa tinuod nga kahimtang, dili siya angay maigsoon madismaya. Di siya angay mahadlok, di siya angay mabalaka. Matud pa din sa ikaduhang pulong maigsoon sa Psalms 27 verse 3. Niya no say laing worst scenario maigsoon nga iyang gisulti dinhi. Though an host should encamp against me. All right, sa Bisaya na maigsoon panon sa mga manggugubat. Gilaliman kag usara siya unya dunay panon sa manggugubat maigsoon. Dunay mga sundalo sa manggugubat o panggubatan maigsoon, mag-aalirong kaniya. A host should encamp against me. Ingon siya, my heart shall not fear. Ang akong kasing-kasing, dili gayud mahadlok. So iya maigsoon gi padako pagayud ang problema. Alright. Wa niya maigsoon, wa niya dagani ang problema. Wa niya papasa ang problema. Apan iyang gibutang pagayod ang tinuod nga kahimtang ug mas dako pang kahimtang sa suliran maigsoon sa kinabuhi. Nga matud niya dunay mga kaaway nga nagpalibot kaniya. Alright. So makita nato maigsoon sa kahimtang nga murag naa na siya sa hopeless maigsoon nga may kahimtang sa kinabuhi maigsoon. Wa na kay mahimo kay ikaw usara unya nagpalibot nimo ang makasundaluhan bato kanimo. So wa na gid siya dag-anan maigsoon sa tinuod nga kahimtang apan matud niya maigsoon sa ingon ani nga kahimtang sa kinabuhi ug problema suliran ang akong kasing-kasing dili gayud mahadlok. Ato dong palakpakan ang Ginoo maigsoon. Hallelujah. So ingon ana ang atong panghuna-huna maigsoon. Wa magpasabot nga atong gidinay ang problema. Wa magpasabot maigsoon nga atong gipapas ang problema kay ang problema maigsoon tinuod nga kahimtang sa kinabuhi sa tao. Amen ba? Kung mangutan na tingali ko ninyo karong hapon kung kinsay way problema nato dinhi, wagi usan natong makataas atong kamot. Kay kitang tanan karong hapon dunay mga problema ag suliran. Amen ba? O kining tanang problema ag suliran maigsoon matuod. Hallelujah, tinuod ni dili ni maigsoon huna-huna lamang. Kung dili matuod kining mga butang nga maigsoon o gani matud ni David maigsoon, bisan pa kung ang atong suliran sama sa baga sa kasundaluhan nga magpalibot ka nato, ang atong kasing-kasing dili gayud angayan nga mahadlok. Praise God. Though war should rise against me, hallelujah, bisan dunay panggubatan nga mobarog bato kanako. Okay, panggubatan maigsoon, bato kanimo. Ingon sa Biblia maigsoon, in this will I be confident. Niini ako masaligon. Nganong masaligon maigsoon bisan dunay atak sa suliran o problema sa kinabuhi o sa kabutang maigsoon tungod kay ang Dios nakig-uban man kanato. Ato dang palakpakan ang Ginoo. Alright, niining pipila ka mga bersikulo maigsoon sa Salmo 27. Ni ay pipila ka mga verses nga atong kuhaon maigsoon as David's strategy in handling problems. Doon ay paagi, strategy si David maigsoon on how to handle problems. Mo nang di gani ka mantigo mo manage, mo handle o problema, usahay mabuang ka, usahay maigsoon mo backslide ka, usahay mawala ka maigsoon sa fellowship, usahay maigsoon mo rebuild ka, usahay maigsoon tingali magtubok ka sa kinabuhi tungod kay wa man ka maigsuoy paagi kung unsaon nimo pagdaog o paglatas maigsoon sa mga problema sa kinabuhi. Dinhi si David maigsoon naghatag natog pipila ka mga paagi, hallelujah, kahayag maigsoon sa pulong sa Ginoo on how to handle problems. Unsaon nato maigsoon pag-manage sa problema sa atong kinabuhi. Praise God. So ako sab nagtuon sab ko ani
Hinaot unta nga mahimo ni maigsong akong mga ang ug lakang aron mo daog ko batok sa akong problema. Kitang tanan na kinahanglan niini karong kahaponon. Amen ba? Praise the Lord. Or okay. First maigsoon, unang strategy of handling problem is dwelling. All right, dwelling. Kanang pagpuyo maigsoon, dwelling. Psalms 27 verse 4. Akong isulti ninyo kining tanan ato makutlo sa Salmo 27. In verse 4, nag-ingon maigsoon si David, one thing have I desired of the Lord, that will I seek after. Mauni ang usa ka butang. One thing and only one thing. Hallelujah. Usa ka butang o kini lamang nga butang. Praise God. Unsa ingon niya nga akong gitinguha. Praise the Lord. One thing that I desire of the Lord. Usa ka butang nga akong gipangandoy nga akong himuon diha sa Ginoo. Hinaot ko nga kining one thing maigsoon ni David, mauusap ang atong one thing ni ining kahaponon maigsoon. Amen. Mauunta usap kini ang usa ka butang, mahinungdanong butang, buktong butang nga angayan nato maigsoon nga tinguhaon diha sa Ginoo. Unsa ingon ni David maigsoon, one thing have I desired of the Lord, unsa daw, that will I seek after. Butang nga ako maigsoong gipangita ingon ni David, that I may dwell in the house of the Lord. Nga ako magpuyo diha sa balay sa Ginoo. Praise God. Amen. Amen. First thing first, para niya maigsoon, mauni ang bugtong priority sa kinabuhi niya. Daghang desire maigsoon. Ingon sa Biblia, daghang pangandoy maigsoon si David sa iyang kasing-kasing. Daghan siya gusto nga mahitabo sa kinabuhi. Daghan siya gustong maangkon sa kinabuhi. Daghan siya pangandoy sa kinabuhi. Pero ang pinaka-priority maigsoon nga pangandoy niya sa kinabuhi ug iya kining gisulti maigsoon, usa ka butang, one thing that I have desired of the Lord. Ang usa ka butang nga akong gipangandoy sa Ginoo, that I may dwell in the house of the Lord. Hallelujah. Nga ako magpuyo kauban sa Ginoo diha sa iyang balay all the days of my life. Amen. Dwelling in the house of the Lord. Praise God. Amen ba maigsoon? In the house of the Lord there is blessing. In the house of the Lord there is healing. Hallelujah. There is satisfaction. In the house of the Lord, hallelujah, there is contentment in the house of the Lord. Diha sa balay sa Dios maigsoon, ana ang katagbawan, ana ang kalipay, ana ang kalinaw maigsoon, ana ang tanang gitinguha maigsoon sa tao sa balay sa Ginoo. Ato nang palakpakan ang Ginoo maigsoon. Dwelling in the house of the Lord. Mo bitaw nag-ingon si just was for me and mine house, we will serve the Lord. Mangadto mi sa balay sa Ginoo, mag-alagad kami sa Ginoo. Praise God. Mauni ang pangandoy maigsoon ni David, dwelling in the house of the Lord. Ang temple sa Ginoo maigsoon ni the Old Testament, mauni maigsoon ang dwelling sa Ginoo. Ang tabernacle sa Old Testament, dwelling sa Ginoo maigsoon. Ang mga priest, high priest, pare ug labang pare maigsoon, wala sila magpuyo diha sa tabernakulo. Wala puy walay tao maigsoon nga nagpuyo diha sa simbahan. I mean, karon simbahan sa Old Testament tabernakulo. Walay taong nagpuyo sa tabernakulo. Pero maigsoon sa tabernakulo naa ang presensya sa Dios. Amen ba? Naa ang balaan nga presensya sa Dios. O sa daang tugon maigsoon, hamili kaayo ang pagsulod sa presensya sa Dios. Mauni ang pangandoy sa tanan maigsoon nga sila makabati ug makasulod o maksinati maigsoon, makadwil sa balay sa Dios maigsoon.
Sa dili pa sila makahimo sa pagsulod, maigsoon amin, sa mga pari sa pagsulod, diha sa balay sa Dios kinahanglan sila putli. Wala maigsoon bisan unsang sala nga anaa kanila, kay kung ugaling maigsoon adunay tinaguan, tinipigan, nga sala maigsoon sa ilang kasing-kasing, mamatay sila nga musulod diha sa balaang dapit sa Dios. Hallelujah. Ang mga katawhan, civilian maigsoon, dili sila makasulod sa tabernakulo sa Dios. Adto lamang sila sa gawas, magdala sila maigsoon sa ilang halad para sa Ginoo. Praise the Lord. Magdala sila maigsoon og mga nating karnero, magdala sila maigsoon og halad alang maigsoon sa Dios. Aron sila maigsoon hatagan og kaluoy, hatagan maigsoon og grasya sa Dios, hatagan kapasayloan sa Dios sa ilang makasalanan. Ingon ana kalisod maigsoon ang presensya sa Dios. Hallelujah. Dili basta-basta maigsoon makasulod o makasinati ang tao sa presensya sa Dios. Matag tuig maigsoon mosulod ang labong pari diha sa Holy of Holies. Aron dalhon maigsoon ang tanang mga sala sa tibuok Israel sa tubangan sa Dios ug pasayloon sa Dios ang sala sa nasod. Pero kung ang labong pari maigsoon, siya dili andam sa pagsulod sa labong, sa balaan, sa mga balaang dapit, mamatay siya. Ugunya ang mga pari maigsoon nga musunod kaniya, mga hadlok sila, makuyawan sila, kay posible unya basin kung sila maoy musulod ug musunod maigsoon ang mahitabo mao nga sila mamatay sunod ni adtong labawng pari nga namatay nga hisulod sa balaan sa mga balaan. So mas malisod maigsoon ang pagsulod og tali sa balaang dapit, holy place and Holy of Holies maigsoon. Dunay baga kaayo nga kortina. Baga nga kortina but pasabot dili basta-basta bisan kinsa makasulod sa balaan sa mga balaan. Paminaw mo, sa diha nga si Jesus namatay sa cross, nagisi kadtong baga kaayo maigsoon nga kortina. Nagisi maigsoon. Praise the Lord. Gikan sa itaas ngadto sa ubos. Buti pasabot maigsoon dili tao ang nagisi, kay kung tao pa ang nagisi gikan sa ubos ngadto sa itaas. Kay gikan sa itaas ngadto sa ubos nagpasabot ang Diyos naggisi sa kortina. Ang Diyos naggisi maigsoon sa tabil. Ang Diyos naggisi sa utlanan maigsoon. Aron ang presensya sa Diyos, hallelujah, mahimo na maigsoon nga moduol ngadto sa makasasala nga tawo. Atong palakpakan daw ang buhat sa Diyos maigsoon. So karon wa nay tabernakulong gikinahanglan. Dili na gikinahanglan tabernakulo. Ang presensya sa Diyos wala na sa Holy of Holies. Ang presensya sa Diyos ingon sa Biblia, hain ang duhag tulo magtigom sa akong ngalan na ang presensya sa Diyos sa ilang taliwala. Ato daw palagpakan ang Ginoo maigsoon. And so ingon si David maigsoon, dwelling that I may dwell in the house of the Lord. Magpuyo ko diha sa balay sa Ginoo, sa balay sa Diyos. Dili physical temple maigsoon. Dili ang tabernacle maigsoon. Apan dinhi si David matud pa maigsoon, buot niya nga continually sa kanunay maigsoon makita niya ang Dios naong og naong, face to face. All right. Sa Old Testament maigsoon walay term presence. Kanang presensya maigsoon. All right. Instead, gigamit maigsoon ang term face instead sa presence. Alright. Kaya nga naman, dunay mas lalum nga kahulugan ang face maigsoon kaysa presence. Although parehas sila maigsoon o gigamit nga term or meaning maigsoon, gigamit sila sa Old Testament and New Testament. Pero mas lalum maigsoon ang face, ang word face maigsoon kaysa pulong presence. All right. So sa Biblia maigsoon sa daang tugon ang dagway maigsoon sa Dios. Like Psalms 105 verse 4,
Ingon din himagsoon. Psalms 105 verse 4. Seek the Lord. Pangita ang Ginoo. Seek the Lord and His strength. Seek His face evermore. Pangitaa ang iyang dagway. Seek His face evermore. Hallelujah. Balik ko na ko maigsoon. Ang presence, wa magkinahanglan maigsoon og relationship. Alright? Pero sa face maigsoon, ang face is a relational gate to the heart. Ang face maigsoon mao ang gate maigsoon ganghaan. It's a relational gate to the heart. Subot pasabot maigsoon, meaning face to face, dunay relasyon maigsoon. Okay. So, pananlitan ni Butanta, dunay aktor nag-anhi dinhi si kinsa tong fiesta. Gabi. Si Gabi Concepcion, all right. Dinhi si Gabi Concepcion maigsoon, wa may ko mag-adto pero dinhi maigsoon sa Boulevard. Ang iyang presensya maigsoon na sa Boulevard. Nakakita tingali dili ta. Nakakita maigsoon ang mga tao kaniya. Ang iyang presensya nakita maigsoon sa mga tao. Pero lahi maigsoon nga imong na face to face si Gabi Concepcion. Alright, kung na face to face meaning nagkaistorya mo, suod mo maigsoon, nagkahinabi mo, mas duol ang kahimtang maigsoon face to face kaysa presensya lang. Okay, na ang iyang presensya pero dili tanan maigsoon nakaila kang Gabi Concepcion. Dili tanan dunay relasyon maigsoon ni Gabi Concepcion. Pero ato nakita ang iyang presensya. Mausab ni maigsoon ang presensya sa Dios nakita nato. Pero ang presensya maigsoon, igo lang ka nakakita. Igo lang ka maigsoon, tingali nakasudong. Apan para maigsoon kang David, mas suod maigsoon ang face to face. Amen. Amen ba maigsoon? So, sa presensya, wa kinahanglan na maigsoon ang relationship. Pero sa face to face maigsoon sa akong gisulti, mao kini ang ganghaan sa relasyon maigsoon into the heart. Into the heart. Hallelujah. So David wants a face-to-face experience with God. Mao ning gusto niya maigsoon nga dunay face-to-face maigsoon nga relasyon diha sa Dios. Psalms 27 verse 8 and 9. When you said, "Seek ye my face," ingon ang Ginoo, pangitaan ninyo ang akong dagway. O sa mga pangitaan ninyo akong presensya. Seek my face. My heart said unto you, your face, Lord, will I seek. Imong dagway, Ginoo, akong pangitaon. Hide not thy face far from me. Put not thy servant away in anger. Thou hast been my help. Leave me not, neither forsake me, O Lord of my salvation. Hallelujah. Unsa daw? One thing and only one thing I desire. Usa lang kabutang ang akong gipangandoy. And I hope, mausab ni ang atong gipangandoy, usa lang gid kabutang ang atong panganduyon unta sa kinabuhi maigsoon aside from other else is to seek the face of God. Ato daw palakpakan ang Ginoo maigsoon. Hallelujah. Nganuman, kung atong pangitaon ang dagway sa Dios maigsoon, kung ana-ana ang dagway sa Dios, duol ka nato maigsoon. Ang suliran o problema, dili na gid nato maigsoon makita pa. Amen ba? Amen ba maigsoon? Kung duol ang Dios ka nato maigsoon, dili na nato suliran maigsoon. Dili na nato gikinahanglan pa maigsoon, sulbaro na ngatong suliran. Ingon na Ginoo, I will fight your battles.
akong awayon ang inyong panggubatan. Praise the Lord. If God is with us, then who can be against us? We are more than conquerors in the name of Jesus. Amen. Magtanaw ta sa suliran, problema, ang ato masuliran, gipanag-ingnan og bukid. Murag bukid kadako, ang ato problema. Murag bukid sa mangkagangi, ang atong problema. Kung wa maigsuoy, way makababag sa atong pananaon gikan sa atong kaugalingon ngadto sa bukid sa problema migsuon dagko kaayo ang atong masuliran. Pero kung dunay Ginoo nga atong makita, kung ato pangitaon ang Ginoo maigsuon sa kinabuhi sa taliwala sa suliran, paminaw mo mahimong mas dako na ang Ginoo maigsuon kaysa atong mga bukid. Amen. Matidaban na ako itong ako dalisilyo. Aniya? Pero yun ani maigsoon. Kung kini mao maigsoon ang dagway sa Ginoo, sa layo maigsoon. Kung layo ang Ginoo, gikan ka nato, dako ang atong suliran. Dako ang atong bukid sa problema. Pero pamatik di ragon ninyo, kung anam magkaduol maigsoon ang coin sa imong mata, kung anam maigsoon magkaduol ang coin maigsoon sa atong atubangan, praise the Lord, matabunan bisan pa ang kadako maigsoon sa bukid sa atong problema kung ang atong Ginoo mas duol na nganhi sa atong makinabuhi kasing-kasing. Ato daw palakpakan ang atong Ginoo. Mo nang ingon si David that God and I will be in face-to-face relationship. Na ako ug ang Ginoo anaa gayud sa dagway ug dagway nga relasyon, suod nga relasyon. Hallelujah. Praise the Lord. So, first strategy maigsoon ni David sa pagkumbat niya maigsoon sa problema is dwelling in the house of the Lord. Pila ninyo maigsoon nag-experience nga kung naata sa simbahan, naata sa presensya sa Dios, mawala sa atong kasing-kasing ang atong masuliran o problema maigsoon. Amen. Pagpakan daw nato ang Ginoo. Praise God. Motong usa ka asawa, daan na siya banig, daan na siya og ning sani kaldero simbahan, daan na siya rinola, tanan ng butang sa iyang balay ang gidaan na simbahan. Ingon ang pastor, pater, ganun gadaman ka ng imong bahay din sa simbahan, daan na magkagbanig, daan naman imong kusina, daan na tanan. Sa pastoran hinako mo puyo sa simbahan. Kaya nga naman, sa kay pastor, basta gani ani sa simbahan, makita na ko nga akong bana, hilabihan gayud kabuutan. Makita na ko kung bana, hilabihan gayud ka maayong tao. Hilabihan gayud siya ka mahigugmaon nga tao. Siya mo nang anhin na lang ko simbahan, puyo pastor, kay nindot ang kinabuhi sa akong banag anhi sa suod sa simbahan. Mga igsoon ko, unta dili lang sa simbahan, physical nga simbahan, apan kita magbuyo diha sa presensya sa atong buhi nga Dios. Ato daw palagpakan na Ginoo mga igsoon. Hallelujah. Dili lang physical nga church, dili lang simbahan mga igsoon, sama nining atong gitiguman. Apan mga igsoon kita unta, anaa kanunay sa balaang presensya sa atong Dios. Hallelujah. Ikaduha mga igsoon, dinhi is gazing. Gazing. Psalms 27 verse 4. One thing have I desired of the Lord, that will I seek after, that I may dwell in the house of the Lord all the days of my life, to behold. Behold means to gaze. All right. To look, to stare. Mauni ang mga terms may synonym sa word gazing. All right. Aron makita siya. Aron matanaw siya. Praise the Lord. Dili lang makita nato maigsuon ang Ginoo sa abstract nga term. Meaning murag dili klaro nga term maigsuon.
sa atong pagtanaw sa Ginoo. Di nato tan-aw ang Dios maigsoon sa theological nga term. Sahay maigsoon daghang kag bersikulo, daghang kag makot nga scripture sa Bible. Pero wala maigsuoy unod ang mga bersikulo nga imong nasabtan o imo maigsuon na memorize diha sa Biblia. But the reality of God in the heart, ang gikinahanglan maigsoon mao ang kamatuoran. Ang kamatuoran sa Dios maigsoon diha sa imong kasing-kasing. Pwede ba kana ako gamiton? Reality of God in the heart. Kamatuoran maigsoon sa Dios diha sa kasing-kasing. Praise God. Atong tan-awon ang Dios maigsoon on His love, reality sa iyang gugma. Okay. Kita ba nato maigsoon ang kamatuoran, realidad sa Dios sa iyang gugma kanato maigsoon? Amen. Kanunay ko dinhi nagwali mahitungod sa gugma sa Dios. Akong i-expound kanunay maigsoon ang gugma sa Dios. Dalhon nako kamo kanunay diha maigsoon sa Kalbaryo nga mao maigsoon ang dapit sa gugma sa Dios aron inyo ma-realize ang kamatuoran sa gugma sa Dios. Na dili lang sa libro, dili lang maigsoon sa basahon, dili lang sa wali maigsoon. Apan matag usa ka nato moabot unta ta maigsoon mudangat ta diha sa realidad, sa kamatuoran maigsoon, sa tinuod nga kahimtang maigsoon sa gugma sa Dios. Hallelujah. Munang musulti ta gugma sa Dios, daghang makasulti, daghang makadungog, pero dili daghan maigsoon maka-realize. All right. Sa kamatuoran sa gugma maigsoon sa Dios. Pag-realize maigsoon sa gahom sa Dios, God's power. All right. Kung maingon ta God's power, meaning ma-realize nato maigsoon dunay reality on the power of God sa atong kinabuhi. Usahay maigsoon magyango-yango ta moral na lang ta maigsoon og mental assent to truth. Yango lang ta tungod kay naaman sa Biblia, pero wa gid nato maigsoon gibutang into reality ang gahom sa Dios. Kung masakit ta maigsoon, dali tang mudagan sa bisan asang parmasya, dali tang mudagan sa bisan asang doktor. Nahibaw ta nga dunay gahom sa Dios sa pag-ayo sa mga masakiton. Pero sahay maigsoon, walay reality ang gahom sa Dios kanato. Walay reality ang gugma sa Dios para sa ato maigsoon. Walay realidad maigsoon ang pasaylo sa Dios sa ato makinabuhi. Dili real, dili tinuod maigsoon. Hallelujah. Gazing God in worship. Diha sa pagsimba sa Dios maigsoon, ang Dios mahimong matahom. Amen ba? Amen. Sa ingon din niya maigsoon, that I may dwell in the house of the Lord all the days of my life, to behold the beauty of the Lord. To behold the beauty of the Lord. Nga atong makita. Listen, ang reality mao ni nga makita nato ang katahom sa Ginoo. To behold, to see the beauty of the Lord. Sa atong worship maigsoon, ato bang gi-magnify, ato bang gipadako, o nakita ba nato ang katahom sa Dios? Or sa atong worship maigsoon, we are seeing the useful God. Ato nakita maigsoon ang Dios nga nag-ayo sa atong sakit, ang Dios nga nagpanalangin kanato, ang Dios nga naghawas nato gikan sa kakuyaw, ang Dios nga naghatag kanato kaayuhan. Useful God. Dunay usa ka simbahan nga kada kanta gyud sa song leader, ang iyang kanunay awiton, hide me now. Hide me now. Luoy kaayo.
Alright. Murag dinaog-daog ang Dios sa worship maigsoon. Dios nga kanunay lang natong gigamit. Alright. Kay siya healer, kay siya multiplier of blessing. Kay siya Dios nga maghatag kanato og kagawasan, Dios nga magluwas kanato. Useful God, dili beautiful God. Amen. Amen. To behold the beauty of the Lord. Mo na mga soul leader, ayaw mo sig-awit ka ng luoy kayo. Mga labi na kung worship, ayaw na mo kanta ng pangita, pamili mo kanta nga matahom ang Diyos. Dili kay ang Diyos gilansang sa cross, ang Diyos kalisod nagtabang nato. We should see the beauty of the Lord in worship. Amen ba? Ang iyang katahom. Praise the Lord. Praise God. Baliko na ko maigsoon. Dili nato una-unahon ang Diyos sa iyahang kahimtang nga magamit nato sa atong kaugalingon apan atong simbahon ang Diyos maigsoon in His beauty and holiness. Worship the Lord in beauty and in holiness. Yung sa Bible. All right. And last is seeking. Seeking. If God lead us to problem, pananlitan ang Diyos nagdala nimo sa problema magsuliran, then what? Nagtuo ba mo nga ang problema maigsoon sa kinabuhi usa sa paagi sa Ginoo para kanato? Amen. We know that all things work together for good. Kung good na daan, unya mo siya for good, redundancy na maigsoon. Meaning, kadtong things maigsoon nga iyang gisgutan are bad. And bad turns to good. Ingon siya, all things work together for what? For good. Meaning, bad things work together for good. Amen. Nganong gidalata sa Dios maigsoon sa bad things? Nganong gidalata sa Dios sa problema? Nganong gidalata sa Dios maigsoon sa kahimtang nga mudangat ang ngadto sa suliran o problema sa kinabuhi? Tungod kay dunay gusto sa Dios nga atong buhaton alang kaniya. Amen. To them that love God, ingon sa Biblia, kanila nga nahigugma sa Dios, dunay katuyuan ang Dios sa imong kinabuhi nganong gihatod ka sa suliran sa imong kinabuhi. All right. Dayon, seek God. Panahon sa problema, pangita ang Diyos. Pangutan ang Diyos. Hallelujah. Kung unsa ang iyang buot, nimong buhaton alang kaniya sa taliwala sa imong problema o sa taliwala sa imong suliran. Amen. Mangayo taog counsel gikan sa Dios. Ayaw pangayog counsel ni Marites. Mapatay ka kung mangayo kag counsel ni Marites. Ayaw pangayog counsel maigsoon sa mga dili magtotoo, sa mga unbelievers. Alright. Ayaw pangayog counsel sa mga tao maigsoon, mga backsliders, mga tao nga dunay kasuko sa simbahan, mga tao nga dunay kasubo sa pastor, kasuko sa pastor. Dili maayo ang ilang matambag, muadto ka sa Dios maigsoon. Amen. Sa panahon sa suliran, muadto ka sa Dios, pangayo maigsoon og rason ngano nga ang Dios nagpahiluna kanimo niining butang sa kinabuhi. All right. Isaiah chapter 6 verse 3. Ang akong kalag-usab nagubot sa hilabihan gayon.
Og ikaw, O Jehova, hangtod ba kaanusa? Ingon niya din maigsoon, I have fainted unless I have believed to see the goodness of the Lord in the land of the living. Psalms 27 verse 13. Ganiha Isaiah chapter 6 verse 3. Kinsay giduol maigsoon ang Ginoo og didto nagsulti siya ang akong kalag nagubot, meaning dunay problema. Grabe kagubot sa akong kasing-kasing. Dunay suliran sa akong kasing-kasing. Diin siya miadto siya sa Dios. Amen. Hallelujah. And then Psalms 27 verse 13, I have fainted. Grabe ganiyang kaluya. Grabe ang iya maigsong kahimtang. Naluya na siya tungod sa suliran o problema. Ingon siya, unless I had believed to see the goodness of the Lord. So iya maigsoon nakita ang or gipangita maigsoon nakita ang kaayo sa Ginoo diha sa mga katawhan sa mga buhi. Last verse maigsoon, Psalms 27 verse 4. Balik ko nako ingon ang Biblia, one thing have I desired of the Lord, in the face of my troubles, in the face of my problems, one thing have I desired. And he said, I will seek after. He said, number one, I will dwell in the house of the Lord all the days of my life. Na kay problema, ayaw pabilin sa imong balay. Na kay problema, ayaw adto sa imnanan. Na kay problema, ayaw adto sa dagat. Ayaw adto daplin sa pa, basig ka mahog, ambak ka. Ayaw papidpis daplin sa krasada, basig kita kag bachelor. Magpatunga ka para maligsan ka. Alright, ayaw. Ingon sa Biblia, sa panahon sa problema, hallelujah, asa ka mo adto? In the house of the Lord. Atong palakpakan ang Ginoo na igsoon. In the house of the Lord. Anhi ka, doon na kay problema. Anhi ka, kay nga naman ang pulong sa Diyos maigsoon makasulbad sa suliran o problema sa kinabuhi. I may dwell in the house of the Lord all the days of my life, and then I will behold the beauty of the Lord. Hallelujah. I will behold the beauty of the Lord. Sa problema nato, aminaragon mo, behold, meaning see. Ang tanan nato makita, puros maot. Amen. Tanaw ni mo imong bana, patigil laksotag naong, basta na kay problema. Tanaw ni mong asawa, ay, pwede yung mauta. Basta na kay problema, sister, brothers, pastor, may isang kinsa, puros maot. Walay matahong maigsoon sa mata nga doon ay problema. Hello? Pero kung sa Biblia, sa diha nga doon natin suliran problema maigsoon, hallelujah, tanaw nato ang katahom sa Dios. Amen? Awitan nato ang katahom sa Dios maigsoon. Ayaw mag-awit ka na mo samot imo problema. Mag-awit ta sa simbahan o atong awiton ang katahom sa Dios, the goodness of God. Amen? Ang iyang kaayo, ang iyang maigsoon kagamhanan maigsoon, hallelujah, sa ato makinabuhi. Ato awitan maigsoon o atong tanawon ang katahom maigsoon sa Dios. To behold what? The beauty of the Lord. Amen? Kung atong himuon ni maigsoon, ang tanan nato makita, puros matahom. O kung puros na matahom ang tanan maigsoon, malipayon ka na, excited ka na, inspired ka na maigsoon. Kaya nga naman, alang kanimo, matahom ang tanang butang. Kay matahom ang Diyos sa imong kinabuhi. Pagpakan nato ang Ginoo maigsoon. Praise the Lord. Akong ibalik ang panahon sa nagdumala sa ato service.